Ayaw butang mangyaan karon ko ka-upload. Mga to kami og maragusan kay mag-judgmental me. Tara o banay ko ninyo. Sa among biyahe nindot kayo ang panahon mo sa iyaan katulog biya kay hangover pa kanda ko. Siguro kag inom o di ka kauyab di ka maabtan og tiguang matiurok na kag sayo. Lamig kay magbika ka diri dapita kay kamura ang tao sa sakyanan. Hala. Di ba nako ako ang igsuon kay walay tay video sa ako ah. I miss you. Finally, nanadyo kag maragusan, no? Gani. So, mangita taog. Lucky! Big Hi! Welcome to Maragusan Tourism. Salamat sa pag-welcome nako diri sa inyong lugar sa Maragusan. Lami kay pag-atiman sa kuwang murag ko artistang daot. Bira ako pa dun sa mo nga ayaw ko tutulog sa iya kasi. Di ba butang-butang ani madamag. Ikaduha na ako ng bisita diri sa Maragusan katong first kay nag-uban jud ni Una in love jud ko diri dapita Ginoo ko ampunan ako ninyo diri at ngayong trabaho. Of course, isa sa mga sponsor dato no ang Is White Glow. Thank you kayo Mother Lou og first time nako nakasakay og kati. Kati ba tawag kani nakalimot jud ko ay excited kayo ko. Unang sakay murag muhabwa jud imong igit no kay ikaw jud man kamot sa sarili og panggunit. Hala, magbiyahe na kita. Mga pipila ka minuto, marelax na ka o komportable na ka na imo siyang lingkurang. Pwede na gani ka mo back tumbling na itukod nimo ang imuhang pilok. Sa tanan na ako na nasakyan na. Na motor, mo kini ang pinakalingaw na ko na experience ever. Hala iya ang pangunit nila para dilin ta mo abak ang imuhang kalag kanindot sa dalan. Hala Ginoo ko maramto ko byuda din dapita oy. Sa pagsakay ni ini relax jud ang imuhang kibot. Kita ka sa bangin. O mura jud mabuti mo updo but i-enjoy na jud ang mga scenery or sabay tawag na oy ang mga mga naturing din dapita pag kanindot kita mo na hadlok ang tanawan pero lingaw kayo ka sa biyahe. Adunay mga dalan na mura jog mo lang katog bagang. Pero kini kung gipangita na dalan kanagay 50-50 na lang imong kinabuhi kay challenging kayo, challenging challenger. Nakaliso jud ako samtang gagulit sa kahoy niya, gulit cellphone para mabidyohan lang dalan og diri nami naungot kinabugatan sa kuwang-kuwang bag. Pamatin ako nung mura jud nang buto og nalisa iyang itlog ani ay kay tungason kay nadalan og mga lubak-lubak na among giagian. Sa isa na mo ka oras na biyahe og nakakita og balay na Ginoo nakabati igkog kalipay kay akong lubot sa na jud inita na pwede na maprituhan og itlog. Oh, sa diha pagbiyahe na mo nakakita ko og puti na kabaw naka-isweglo ka, baw. Sa tagabiyahe may makaingon ko na napabata sa Pilipinas kaya sa medyo layo oy mar 2 pesos na lang jud ang pamasahin no makagitik na kaog angel sa langit. Oh, nalipay na ko kay kita na mog manok oh. Pag nay manok may mga balay oh. Welcome to Barangay Langgawisan. Welcome to me. Naabot na jud taon kami. Ulisan ako ni ang katong hidban ako sa driver no kana ako sa kuhiton kadali. Kagilok. Igat. Pag manaw ka na ni ako ang kagig. Hindi ko tumintaw ko sa biyahe. Di man jud kakatimo into sa motor kay mas piliyo pa nimo manggulit kunta sa mukhaon. Ay, makayo. Taga Davao. Tiyo. Hi. Hello, mga working call. Hi. Pero dili Nasuka. Tagasugdan na nato atong pagka-judgmental og kauban ako ang batang guwapa og of course si Sir. Hi Sir. Og syempre ako mopasok ko hala pasok luningning. Ako usa ka model, usahay burlesque dancer. Nangita ko og fafa, nga mahimo kong lover. Wa ko kakitag partner sa mga customer. Wala no'y sex appeal, kining akong nawong. Mura ko no og box